1,500 ka mga trabaho ang gitanyag alang sa mga kalipikadong aplikante sa gipahigayong job fair sa TESDA ug DOLE sudlang karong adlaw. Samtang gibutyag sa DOLE nga naa sa 7% ang unemployment rate nga natala si Riyon. Apan aduna nay daghang trabaho ang nagpaabot. Ani ang report. Kining usa ka skilled worker ang na-hire on the spot sa gi-applyan niyang trabaho. Bintaha niya ang katakos nga nakatunan sa training sa TESDA busa dakong kalipay niyang nakatrabaho. Kulba gamay pero nadako kay ko kalipay kay sa dihang pag-apply nako nya hire on the spot dayon ko. Mukapin sa 1,500 ka mga job vacancies ang gitanyag sa job fair sa TESDA karong adlaw lang nga gisalmutan sa mukapin 30 ka mga local ug overseas employers. We are offering opportunities, not only jobs but other services nga say gusto mo avail. Samtang gibutyag sa opisyal sa DOLE nga 7% ang unemployment rate sa rehiyon apan aduna nay daghang mga trabahong nagpaabot karon sa gustong makatrabaho. Ang pagpahigayon og job fair usa ka paagi nga makahatag og kahigayunan sa pagsulbad sa suliran sa kawalay trabaho. Daghana karon ang nanginahanglan gani no na wala na gali noon sila trabahante. Ang sumuna nga hopefully nga mabalik na kita. Gamit kaayo nga mapalambo ang katakos nga magamit dili lang sa lokal nga panarbaho kundi apil na sa abroad sama sa pag-operate sa mga heavy equipment nga usa sa gitanyag sa TESDA o mga partner company. Nami duha nga nakaadto og kuana Riyadh bitay kay mi. Then the good thing is among school is nami upat na nasa Canada ron. I'm inviting sa atong mga fellow Cebuanos, no? Fellow Region 7 nga mga na diri nga gusto mo avail, please do so, no? Visit us. It's not just about graduating no from college or high school. It's about the hands-on nga experience nga dili lang sa theory but sa pangamot gyud nga ma-experience nato ang kasinatian aron dali rata madawat sa pantrabaho. Kauban si Godfrey Ilian, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.